Guys, welcome to my YouTube channel, Tambag ni Kuya E. And after a long ride guys, no, kauban si Judy o Jessa, kauban sa mga kaubanan no, na naabot yung kami sa gitawag nila og Matinaw Dam. Grabe yung linas nila guys, ha? Literal na 5 na lang yun, napiti langit na. Makabuot na lang yun po na ito, no? Yes, that's the message. Para guys, no? So, grabe ang area din after sa kato na ito sa sila karoon pag-bukit ko ta view. Sorry kayo, mali na naman guys, Matinaw Dam. Kalindot sa kailangan. Yes, magpa-picture namin dahil yan. So na guys, tanaw-tanaw rin ang bukid no, karon nanadamis babaw. Good morning. We are here at Taytay Hills, Carmen, Bohol. Nya mo niya nga yang views karon guys, no, nindot kay mao nga dapat. Dagon grabe ang pagkaganihan. Nya bugnaw kayo ang mao nga lugar, dili ni kinahanglan og electric fan or aircon tungod kay sa kabugnaw palang daan. Puro naka. Nya mo niya ako ipakita karon ang mga views dito guys. So watch out. So mo na mga payag nga gi-stayhan karon. Siya. Nga po yung mga silingan diri.
Hello guys, padong namin nga muna og karon no sa gikan sa Taytay. Nya mao ni ang views diri pod. Moagi ni sa between sa mga ining gitawag nila og palm oil tree, palm oil tree. Nya padong mi muli. Kauban ako. Art Gerald. Uban pod nga mga kaubanan. Ano siya? Klaro sa tuwang. Kamu balanas kayo. Ano ito? Teorya ng Babel. So guys, medyo layo-layo na mong nabaktas karon no. Napadayon dyan po may tungas-tungasan ng bukid. So tara. Nalangas mag-aayo. No? Wala. Ayong sini. Hello guys, say hi. That is Ma'am Jody, Sir Maxi, and Ma'am Jessa Tubol, and si Marjul. So, baktas-baktas sa kapatiran. Ano siya na? Dapat mag-shoes. Ano mag-shoes? Hello, June. Uy, tira. Pasensya ka na. Guys, so we are now in Kagawasan Cold Spring and with Sir Elbar and our friend. That is Art, si Mama ni Art, then si Cecilio, si Julie, si Sir Charlie, and Mama Chesta. So guys, fourth place. Guys, mo ni ang Kagawasan Spring sa Sagbayan. Na yung mga naligo ko diri no. Ano siya? So, mo ni ang tingali mo ang last destination sa pagkakaroon. Maka-upload nito sa mga vlog. Yung isa dito. Ani. So, natin sa Sagbayan.